So may branch ni nga nakina. Kubuta ni. O kubuta. Wa ni pisa diri. Bo ka ha. Ano? Gasket lagi si Bo ang giprita man di gasket ni gasket. Naay head gasket. Na malata. Kubuta. Kanal yung trabaho na. Lami ni praktisan ba? Kay gamay. Maura ni sa dagko no. Pag-operate. Gamay nga bakho. Abay Franco ni. Franco. Oi bahay mo Franco. Gas. Kan. Lagi videoan wala. Ya, tisoy lingaw mo da. Mayar man dai. Sali. Sa lingaw mo da. Ha? Kisa ano bayan na Frank? Babaw Frank? Ha? Sana ba na bayan na? Katani na ba yun? Ako tani na. Ano pa? Ha? Ano pa kamong tani mag-ipon? Wali kang motor giber. Ko motor daw ga diha milaton niyo kay nay iyan ha ilaton niyo nga kan. Unsa man? Taga di sana to kana ang gihatid kay. Bawo sa todo da. Basin. Mamaylo porta? Basin. Ano mo ba daghan mo portayo? Ore, Porta yun. Sunyo daghang porta gani pirto ha. so kortahon na. Gani pirto daghang porta ni. Sumo ni lugar sa Handig. Handig ni lugar ano? Handig to ni diha eskwela handig sa unang elementary. Oo lagi. Okay. Nay asawa mo na Frank. Sumo ni atong amigo diri sa Handig nga guwapo simpatiko ba. So, nanay bay pero
Politik po na Robert. Way asawa na ni, tawana. Aprang? Trabaho ron. Dito na anong tawang ni Robert. Ay, bulakaw ko. Lakaw ka? Ang zaras. Sumoto atong amigo no. Babay sa wara. Ay, bakit makita ka sa kuan na rin? Uy. Makita ka sa YouTube ba rin? YouTube ka na gawin yung video rin ay. Video good. I-vlog ka na dali. So, namahaw na ka? Pang gumahaw lagi. Mahaw na kayo. Ito. Oh. So, nag-ipabot na ta. Gabahada ni kasada ni. Muna hadlek ka jo. Dinhi si Paterno na kulong-kulong. Ha? Siya to Paterno to no? Oh, ilan na Paterno ay? Yung nakudiscuss siya ba to boss? Dito ang bus ng sakay tungyo. Oo. Dito ang bus asmang nagapurno kanang wan. Mao na discuss siya to siya. Tungod sa kabahada sa karsada. Kisa nang kanlaw nang paano gud. Di. Si Islaw ni. Oh, islaw. Lawin. Sige prag. Sige, gusto yung videohan mo. Ay, babay ba sa mga tahanan. Nakaspan na dia. Hatman, dakpon mga kabuutan ni mong dagway. Dakpon buang. Bro, kana kay kasyo ko barang agi kay taas ba. May nang mo. Lima na ka. Aning. Ay, ato bang sa ba? Ano? Kana mo tanan na din ano. Labi pa na pintura ba. Ako ra tiroy. Ini nga na mo. Ganun mo. Pali, di kay sige nga na kas dito. Para lang di matayan mo. Okay. Sapaw ka. Nagkaroon na limba na duha-duha ra. Kaparit Ito late. mga video. I-Facebook ko si Daro lang. Ikaw repintal. Manong papintal lain na. Ay, sildo niya ko. Sige suldo kat. Yawa. Dapat. Ito wana di kay. Pero ini way kwarta ba. Lemo eh. Mabot kay panahon nga kalibong kwarta do tulisen na karo. Tulis itu ulis. Ya bade uposo. Resulta tutong ila Dr. Beck mag Sabi sa di size ha, kanto ko sa di size. so ang kana size. Kaya ito una ba di terminal gatag. Awo, ato atong. Ano di ka? Sama nagkapadyasa ka hinog naman. Aga mo. Sebo. Saya nga maning Pindot. Waan. Yung batal na ito ha. Batal ito sa mga tao.